Paisa, kung asamang ka paisa, pauli na lang ka. Kay nabala ka kami nimo sa imong papa, yun mong mga iksoon. Kung asamang ka, pauli na lang ka. Kato po mga tao nga posible nga nasak-an niya, hangyo apod nga mo cooperate ninyo, nga papaulion imong anak sa inyo ha. O kisa kani sa kung anak kani makakita siyang picture, muhang yun na lang taon mi, napaulian na lang taon ninyo. Kay makakuan mo sa kasakit sa bawa ang anak. So nilapas na og 24 hours sukad sa nga milakaw sa inyo. Oh, lapas na. So gipablatter na ninyo. Oh. So pasaligi mo anak nga uli lang day, musugot lami day nga molarga kag Japan. Oh, paisa, uli na lang ka, kabisa kung sa imong gusto. Tumanan jud ka sa imong mga iksaon o kami. Kung mao na imong gusto na mularga ka sa gawas, sige, amo na lang tumanon ka, mao man na imong gusto. Nana siya passport di ay. Wala pa man, sir. Papauli asa siya. Balag mag-eskwela siya para Japan, at least sa inyo siya muuli kay taas man na ang proseso. Dili man na ingon nga makalarga dayon og tugutan sa kahigayunan, basta makalarga na siya sunod pa tuig. Oh, mao na mo ang iyo na dili siya sugdan sa mga agency, pauliw na lang sa siya. Kay pwede man siya mo eskwela sa karon pero ikakuha na niya, pwede na siya mularga sa gawas. Sige, so diri ang iyang trabaho din tabang-tabang siya maligya sa inyong mga paninda. Oh, Asa mo naninda karon? lasyon, Asa nga barangay? kansaga. Pero dili siya ganahan nga maniguwang siya nga tendera. Gusto gyud siya manarbaho sa Japan kay basan gusto siya nga makatigom gyud para motabang sa iyang pamilya. Oh, mao na jud yang kuan kanang moto jud siya sa Japan, mao na mong madungog niya. Pero wala pa ka makabantay na nga naa siya uyab kay akong pagduda, kaya ako dudaran niya ko ha. Basta na siya ka-chat-chat or basta na siya uyab nga mao yung gikuyugan ron. Waang yang makita na ko siyang email kay kanang sige siya cellphone, makita na ko kanang magduwa-duwa siya sa email. Pero sa balay di man na siya mulakaw ka balay tindahan ra na siya wala jud mi nakita. Nana na niya to sa mong balay na laki. So naa siya kuan kanang kalingawan magsigduwa og ML Mobile Legend. O niya ayang routine balay tindahan ra gyud. Oh, dili jud siya kay bisag suwida di na ka mamwato kay mukuyog masaag siya. So wa siya mo eskwela college karon? Wala. So undang siya eskwela college kay gusto siya mo eskwela, mag-practice siya sa pinulungan sa mga Hapon kay mularga siya og Japan. Oh, mao na ya jud kuan mularga kuno siya. Usa man nga agency ang iyahang gikasabot kay desidido magyud siya nga mularga og Japan. Naghingaan ba siya og pangan sa agency nay? Wala jud mi kakuha, mao na mong gikuha ngay ni text siya, mao ra na yang gikuha na nagdumdo siya. Kay nag-eskwela siya ko, nagipangutana sa akong yang mga iksoon kay atuan nila, di man sad siya musulti. Ang kuan, sukad bilakaw siya, naka-text pa mo, naka-chat-chat pa mo, wala na. Naka-text siya. Unsa may text niya last? Unsa may gisulti niya? Unsang orasa siya ni text? Katong alas 3. Alas Alas 3 siya sa kadlaw. Nagmata pa siya, alas 3 sa kadlaw? Oh, nayanggingon, ayaw mo bala ka, kaukira ko dire. Kay nana ko sa dom, kamiskwila ko para Japan. Namuli ko no siya, duwa ka tuig. So ningon siya nga, alam mo kabalaka ma, kay na ako sa dorm karon, kay nag-eskwela ko para makaton ko sa pinulungan sa Hapon, o mabalik siya after 2 years di ay. Oh, na mabala ka jud me kay dili man sad siya saktong edad. Pero di naman siya minor, 18 anyos, pero bisan pa man yan na, medyo di pa mo ganahan kay murag bata pag yun. Oh, wala pa may murag. Karos ama siya mag-edad og 19. Karon kuan, September. September pa siya mag-19. So, basta kay wala nimo kasabi ha, wala mo siya kasabi, mo to nga nilakaw siya kalit nga way pa pananghid. Oh, wala jikas nakasaban niya kayang gikuan mo ato sa eskwela nga mukuha ko no sa module sa yang manghod. Nagitik sana mo to ning siya na sa eskwelaan pag kuan gitawagan di na siya makontak. Okay. Iyang Facebook niya wala gid i-activate. Wala usahay open, usahay wa. Sige. So imong gitiksan nga dahil uli na dahil nag-uol namin ni Papa nimo, napakiluoy na kaniya.
Oh, sige text siyang mga igsoon. Sige mi text niya na puli na lang siya kay dili jud siya kasaban. Kay kung unsay gusto niya, tumana na mo para kay baw nami kung asa siya. Balag bus kila sa ginapon, basta kay muli lang yun siya sa inyong balay. Ang importante, makakita mo niya. Oh, na mong kuan. Muhang yun yun mi taong kisay gisakaan na ning bata kung nagdurm pa kanang paulian taon ni siya para makakaibaw mi kung asa siya nagdurm. O say, kompleto nga pangan sa imong anak, Nay? Paisa Sultan Mamintal. Paisa Sultan Mamintal. Oh, Okay. 18 anyos, unya milakaw, kagahapon sa buntag, alas 7 sa buntag. oh, Sige, unya, yang Facebook, usahay online, usahay po, dili siya online. Unya, tawagan, di makontak, pero usahay mo ring, ayan cellphone. oh. Okay, sige. Basig o kanang gusto lagi siya mutabang sa inyong sitwasyon karon pero murag linghod pagid og pangidaron. Propose lang man nga desidido magyud siya mularga. Sige na lang ato lang siyang suportaran unya ang ato aning gusto mahitabo nga maulit ang gyud siya para makita niyo sa taga-adlaw. Oh, para makita na mo siya na unsay gusto niya, amo na jud na tumanon. Sige day, paisa mamintal ha. Naadre ang mama ni hilak in taon ni looy kay tanan kay sa may inahan nga di babalaka nga di mo uli ang anak. Bisa pa matuod og maayong imong tumong og tinguha nga motabang ka sa iyong pamilya. Gusto ka nga makatigom ato ka sa Japan pero ulit lang day no kay si nanay nimo, si mama nimo, si papa nimo na goal in town kayo. Sayang imong sayang imong gusto nga makatabang ka sa imong pamilya og kining imong mamang papa masakit is kaguol. Ulit na lang day. Tawag ka balik imong anak nay. Paisa, kung asa man ka paisa, pauli na lang paisa. Kaloy kayo imong mga igsoon. Kami sa imong papa, wala na tulog. Sige pangita ni mo. Pauli na lang ka. Kung sa'y gusto ni mo magtrabaho ka, sige. Basta makita na mo na okay ra pa ka. Sige.